Mga kasmet, good morning. Welcome to my vlog, John Carpinterong Bisaya. Please subscribe my YouTube channel. Salamat. Nahuman na magbuhos ang slab mga kasmet. Ang amo na pong isunod mga kasmet, kini na pong sa poste. Para sa iyan second floor. Mula po na among buhusan kini mga poste. Kini itudlo no karon gamit kini sa mga bago pa nga mga mason carpenter. Akin pagtaod sa mga ring sa steel column mga kasmet. Kung assemble tag steel column mga kasmet, dito sa pundasyon mga kasmet ug paingon sa liog sa beam. Ada siyang liog. Pareha sa distansya mga kasmet ang iyang mga ring. Ang height sa beam anay mga kasmet, flooring to top 3 meters. Ato gyud siyang sukdon mga classmate sa elevation sa flooring. Musukot out 3 meters. Payon diri. Akata ko sa kong beam mga classmate 20 by 30 cm. Gikan sa 3 meters mga classmate, ninaw kog 30 cm. Akining last nga ring mga classmate 270 cm. Ato ko siya kuwag sukod mga classmate. Kaya ato na pong ibalik ang galagyon sa mga ring. Katong dito sa pundasyon. 5 ka 5 cm. Dayon 5 ka 10 cm. Rest din siya og 15 cm. Ang dito sa pundasyon mga classmate, ito siyang bangag. Mao gyapon siya. 5 ka 5 cm. 5 ka 10 cm. Rest din ta og 15 cm. Payon diri. Then mobalik na po tayo sa liog sa beam. Ato po sa ibalik og dugol. Aparato spikas mga classmate klaro. Makita na ito spikas mga classmate. Nga ibalik og gagmay das ibabaw. Dili na to i-continue ang kalagyon mga classmate. Paingon da sa beam. Ato sa idugol balik. Kani akong gitudlo karon. Gamit kini siya sa mga upag katuon og mason carpenter. Nga di kita masipyat sa pagkabilya mga classmate. Adil ako ito bakong video mga classmate. Salamat. Thank you.